aron pagmantala sa tuig nga gikahimutan sa Ginoo ug sa adlaw sa pagpanimalos sa atong Dios, sa paghupay niadtong tanan nga nasubo. Ang mga pulo nga gituyo nga giusab ug sulat gihapon kini makita nato sa Lucas, no? Mao to ang 1 ug 2, paghupay sa tanan nga nasubo. So mao ni ang propesiya ni Isaias sa iyang basahon nga gitumong o gipunting ngadto ni Ginoong Hesus. Og nini higayuna siya mismo ang mibukhad niadtong linukot, ang gitawag nato og scroll, no? Ang gisulatan nila sa balaang kasulatan ug mao ni ang nahisulat dinhi nga gitumong ngadto kaniya. Daghan kayo ang gipasabot dinhi mga igsuon nga siya magdala sa maayong balita, no? Ngadto sa mga sinakit, pagbugko sa nadugmok nga kasing-kasing, pagmantala sa kagawasan sa binihag, pag-abli sa bilangguan alang sa mga ginapos. Daghan kayo nga mga propesiya ni Isaias mahitungod kang Hesus, kang Ginoong Hesus, no? So bisan pa ug atong tan-awon sa Lucas 4:18-19 related ni sa sa propesiya ni Isaias. Nag-ingon din na sa 18-19 sa Lucas kapitulo 4, ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Iya akong gidihugan aron sa pagbuali sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan alang sa mga binilanggo o sa pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, sa paghatag og kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog, sa pagpahibalo sa tuig nga gikahimutan sa Ginoo. So kung atong tan-awon, ana-ani si Ginoo Hesus sa wala pa ang bag-ong tugon, si Hesus diha na. Gipropesiya na siya sa mga propeta, ilabi na gyud si propeta Isaias, ang iyang buhaton inig-anhi niya dinhi. Unya ang basahon sa Lucas, mga igsoon nagsulti usab mahitungod niini nga natungma na ang kasulatan. No. Ug namulong sa mga namiminaw si Jesus niingon dinhi sa Lucas 4:21. Unya misugod siya sa pagsulti ngadto kanila. Karon kining bahina sa kasulatan natuman diha sa inyong pagpamati niini. So ang kaning pagpangangko ni Ginoong Hesus sa pagsulti niya sa propesiya ni propeta Isaias, mao ni gikahibugnan sa iyang mga katawan. Diin siya niining kaalama. Diin siya niining maong kahibalo ug diin gikan kining iyahang gipamulong. So mao ni usa mga igsuon nga ang iyang mga katawhan nga mismo gayod nga nakasinati ni Ginoong Hesus. Imbis nga malipay nasuko hinuon sila. Kay ila man nakita. Sampo lang kaning dun na kay silingan o classmate na din ha nga nagdungan mo og tubo. Kay balo ka og unsay iya nahitabo sa iyahang kinabuhi. Nya nawa lag kadiyot pagbalik, kay balo ka bugoy kayo, no? Pagbalik lag nawa lag pila ka tuig, nahibalo na ka nga wa na siya magtarong sa iyang kinabuhi. No? Pagbalik niya, pastor na. So ikaw mismo, nga nasayod ka sa iyang kinabuhi, moingon jud ka, di ko mutuon nimo. Kay nahibalo ko nimo kinsa ka ug unsa ka sa una, no? Ang wala niya tan-awa ug wala nato makita ang kanang pulong nga unsa ka sa una. Sa una man to. Umingon na sila na mga tao nga nakailangin ako unsa ko sa una, moingon sila kana sa una mo na siya. Moingon sa ko, sa una man to. Samot na karon, no? Grabe. So dinhi ato makita mga igsoon. Nga tungod sa panahon og sa dapit nga ilang gipuy-an, daghan ang mga tawo nga pamilyar na gyud kay kang Ginoong Hesus. Nga bahin kaniya adunay gituhuan. Buti pasabot nga nahibalo siya sa pipila ka mga butang mahitungod kang Ginoong Hesus, apan wala sila makaila kaniya sa tinuod ug dili gayud hingpit ang ilang kasayuran mahitungod ni Ginoong Hesukristo. Sa Marcos 6:3, ang bersikulo 3 nag-ingon dinhi, dili ba siya mauman ang panday? Kining pangutanaha mga igsuon dili niingon nga nagdahig. Kining pangutanaha pagpakaubos sa usa ka tawo. Dili ba siya
mao ang panday. Nga anak ni Maria, igsuon ni Santiago, ni Jose, ug ni Judas, ug Simon. Ug dili ba ang iyang mga igsuong babay, ani aman uban kanato? Walang isultig pilakbok babay, pero atong nakita ni 5 na nilakbok lalaki. Ug nasuko sila kanina, no? So atong nahibuluan mga igsuon, ni Marcos sa Marcos bersikulo, atong nahibuluan usab nga siya adunay mga igsuong babae ug lalaki. Sa ato pa nakaila ug nakasinati gayud kini sultim sila, nakaigsuong mo babae niya namo, naigsuon mo lalaki kaila ko. So nakisinati gyud. Nini nga kaso sila nahingang tungod kay ang iyang pagtudlo puno ug uban sa kaalam ug otoridad ingon nga dili uyon sa kung kinsa ang ilang nailhan nga siya. So wala sila mauyon. Dili sila makatuo sa pagsangyaw ni Ginoong Hesus sa pulong sa Dios. Kay wala dili na mao ang ilang nailhan. Usa ka tawo nga kasagaran trabaho usa ka panday, walay kasiguruan nga pagkatawo, anak ni Maria ug gikan sa usa ka komun nga pamilya, ug nakaila usab sila sa igsuon nga babae. Ang Nazaret usa ka gamay nga komunidad mga igsuon. Gamay ra gyud ni siya. Usa ka lugar diin nga mailhan gayod si Ginoong Hesus. Kay dito man na siya nagtubo. So sa atong kinabuhi, ato i-reflect mga igsuon. Nga sa kanunay usab nato nga ni ata dinhi nag-fellowship ta. Unya ang atong gihimo fellowship ra, mabito na ako nagdasig ninyo nga aduna tay mga prayer meeting paghimuon ini ka Martes aron pag follow up sa ato ang mga unsay atong nadunggan dinhi sa sermon. Natay mga small group mga igsoon nga i-discuss nato ang atong discussion is sermon based. Ngano man di man mo kapangutana dirig na ay diwa niyo masabti sa among gisulti, no? Sa English siguro na daghan pero kining bisdak din hinyong pastor mahibalo gyud mo makasabot gyud mo kun unsay isulti kay Cebuano man. Pero naagi usa ka butang ulaing mga butang ug ginagmayng butang nga dili niyo masabtan adto na ninyo tukion dito sa inyong small group. Mao nang gidasig ko usab kamo mga igsuon nga kinahanglan do na tay small group. Naatay schedule nga small group diri gikan sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes ug Biyernes. Naa pagyoy Sabado, way bakante na at anak. Magpili lang mo kung asa mo gusto dito nga mo mag-enhance o mutubo ang inyong pagtuo ug inyong pagkahibalo sa pulong sa Dios. Ayaw mo kalimot niya na. Usab atong subo kayo palandongon nga adunay daghang tao nga nagsalikway kang Ginoong Hesus bisan dili sigurado sa ilang nasinati kung unsa ang ilang nahibawan bahin kaniya. O kini dili tukma o kumplito. O bisan pa sa bugos nga pagpadayag kung kinsa siya, wala kini muhaom sa kaniadto nga ilang nahibawan nga sinatian, mahitungod kaniya. So kita usahay, muhukom dayon ta sa usa ka butang o usa ka tawo kung unsa na ang atong nailhan siya kaniadto. Atong dadon karon wala nato i-consider nga ang Dios nagpanglihok sa matag usa ka kinabuhi dili kada semana, dili kada buwan kundi matag adlaw, matag gutlo sa atong kinabuhi. Ang Dios nagapanglihok sa tagsa-tagsa ninyo ka kinabuhi. Mao nang imposible kay way kausaban mga igsuon. Mao nang kun ikaw mingo ka kana siya mao na siya sa una. Ayaw. Kay wala ta mahibalo kung unsa ang gipamuhat sa Ginoo sa kinabuhi niya ng maong tao. Ang atong paghukom unya mao hinungdan nga dili ta makabaton og relasyon diha sa Dios, no? Dili nato tan-awon nga ang kahimtang sa usa ka tawo nga atong nasayran kun unsa sa una mao gyapon hangtod karon. Ilabi na gyud ang mga Kristohanon, no? Unsay giingon sa 2 Corinthians 5:17, wala na ko masulat, no? Timan lang, inotes lang. Nganingo siya, kung ikaw bag-o na, wala na ang daan. Nilabay na. Yan nahimo ka ng bag-o. No?
So sa ato pa. Kung ikaw karon mituo ka ni anang bersikulo nga 2 Corinthians 5:17, when you are, if you are a new creation, the old pass away and the new has come. Unsay nawagdang? Ang atong mga kinaiya sa una, nga wala mahiuyon, dili sa katawhan kundi dili wala mahiuyon sa kabubuton sa Dios. Kay wala kita moanhiron daygon ang atong kaugalingon ug daygon ang isip ang mga tao. Ang katuyuan sa Dios kanato mo ang pagdaig pagsimba kaniya. Mao na kun ikaw bag-o na, mawagtang na gyud to kun unsa ka sa una. Mao na di gyud ta kaingon nga mao na siya, mao gihapon na. Ang Ginoo rin na hibaw. Tungod kay siya ang mubag-o kanato, matag usa, matag gutlo sa atong kinabuhi. Adunay kausaban nga buhaton ang Dios. As long nga kita mga igsuon magmatinud-anon nga kaniya sa atong pagpangalagad, sa atong buhi nga Dios. Na ako'y madunggan usahay. Nga og masuko gani, moingon dayon, naunsa man ka? Nasuko man ka? Ingon magyud ko ani sa una pa. Uy. Naunsa. Nakurat ko. Kaingon man ako kuan gyud siya kanang tawag na to Kristohanon kay pirmi man musimba no. Hatin sa mga kuan gatherings. Pero mao lagi na ini kasuko mingon din nga suko din siya mingon din nga ani man gyud ko sa una pa. Pili na dan. Ina na mga igsoon, ato na ako lang ng example tungod kay nakasugat ko ana. No? Nga nahibulong ko, dugay na kayo sa katuigan, nga nahimong Kristohanon, mubatbat ba og pulong sa Dios, pero pagkasuko, moingon pagyod nga, lamig king kabkaban sa 2 Corinthians 5:17 tan-awa kuno ni ug ikaw ba ni? Pero ang Ginoo ray mag-igo na maigsuon. Mo na nga subo lang sa ko ba kay dili ra manggod og iglahi sa nako. No. Mga kadugo ba. Anyway, giapilan nato sa pagampo. No. So dinhi ato makita ilang gisilikway si Jesus ug sila nasilo, no? Sa pagkahibalo nila, sa pagpaminaw nila sa mga pagtulunan, nga nakahingangha kanila, nahibulong sila, di inigikan siya kaalam. Apan unsay nahitabo, gisalikway nila si Jesus ug sila nasilo, nasuko kaniya, tungod kay sila nabutaan, blinded sa ilang pagtuo ug sa wala pagkahaom sa ilang pagtuo, sa ilang kasinatian, nga mao hinungdan sa ilang pagkawalay pagtuo kang Ginoong Hesus. Nabutaan. Ila gihapon gidala ang una hantud karon. Ug nawala na ang paghikap sa gahom sa Dios ngadto sa ilahang kinabuhi. Ilang giusikan ang higayunan mga igsuon nga unta mao na ang katong higayon nga anaa na gyud sa ilang atubangan ang kamatuoran apan ilang nataligaman. Wala nila makita. Ang kinaiya sa ilang katingala ingon nga sa pagtudlo si Jesus dito sa sinagoga, ang mga tao sa Nazareth natingala apan dili positibo nga pagkatingala. Natingala sila tungod kay dili ingon nga maayo gyud ang pagka-preach ni Jesus Christ. Apan natingala sila nga nganong kamao man ang tawana. Ug atong makita din ni mga igsuon nasuko man sila, nganong nasuko man sila. Kay og namati pa sila og kinasing-kasing pa ilang pagpamati sa pulong nga gibatbat ni Ginoong Hesus, dili sila masuko. Apan nasuko sila tungod kay nakita nila nga kining tawhana mao ni nya musangyaw sila namo. Ikaw no? Ana man ta mo tan-aw. Di tanan ha. Ako ra di ay. Suko ni mo nako. Anyway, no? Sa Marcos 1:27 nag-ingon mga igsuon, nahibulong silang tanan nga tungod niya nangutana sila sa usa ug usa nga nag-ingon, unsa ba kini? Usa ka bag-ong pagtulunan uban sa kagahom, musugo siya bisan pa ang mga hugaw nga espiritu ug sila mutuman.
Sa atong series mga igsuon, ato nang makita nga duha ka beses nga ginginlan, dunay ginginlan si Ginoong Hesus nga na possess, the demon possess. Apan ang ubang mga tao nga nakasinati usab ni Hesus nadani ngadto sa iyang mga pagtulunan, pinaagi siya iyang pagpanudlo. Ug atong makita dinhi nga ang mga taga Nazareth, ang iyang mga katawhan, nahimong walay kahadlok ngadto kaniya. Kay nagtan-aw man sila nga usa kini ka ordinaryo nga panday ang nanudlo namo. So unsa may makuha nato ani nga pagtulunan? Makita nato dinhi mga igsoon nga daghang mga tao sama sa mga tao sa Nazareth o taga Nazareth nga nakadungog kang Hesus apan wala mudawat kun kinsa siya. No? Base na paturon ang akong mga barkada mo anhi siguro nagwali ko, inigwa nako. Di gyud mo to. Ay na lang ninyo una-unaon sa ko. Kahibalo man sila. Mao ni dinhi. Daghang mga tao sa Nazareth nga nakadungog kang Hesus apan wala mudawat kun kinsa gayud siya. Mahimong matingala sila samtang nagkat-on sila bahin kaniya apan dili kini positibo nga katingala tungod kay wala kini muhaom sa gihuna-una nga siya ang ilang gikinahanglan. Ingon mausab nato, i-apply nato sa atong kinabuhi mga igsoon, makaingon ta nga wala gyud koy pagtuo ni Ginoong Hesus, dili na siya mao ang akong gikinahanglan. Unsa may mo gikinahanglan? Ang kamahinungdanon sa pag-ila sa atong panginahanglan sa Dios mao nga kini nagpahinumdom kanato nga ang presensya sa Dios makaplagan sa labing wala nato damha nga mga dapit. Dili ka magdahom nga makaadto ka sa lugar nga naa presensya sa Dios. Bisan pa man ang kamatuoran nga ang Dios anaa sa tanang lugar, anaa sa tanang higayon tungod kay siya omnipresent man nga Dios. Apan naay higayon mga igsoon nga naa ka sa usa ka lugar nga wala nimo damha nga dunay ang Dios magpakita kanimo o magpabati sa iyang presensya diha kanimo. Ang mga tao sa Nazareth nawad-an na sa oportunidad sa tinuod nga pagsabot ni Hesus. Tungod sila kay nabutaan sila sa ilang pagkasinatian o pagkasinati kaniya. Ug usa kini ka pagtulunan ang magamit kung giunsa nato pag-ila ang presensya sa Dios sa atong kaugalingong kinabuhi. Makakutlo kitag pagtulunan din mga igsoon tungod kay ilabi na gyud kanato nga naanad na lang mao na nay atong ginahimo Sunday, every Sunday or unsang adlaw nga naata mahug na mga igsoon nga atong tan-awon nga usa na lang katulumanon. Hinumdumi. Kini higayon na kining taknaa mga igsoon. Hait kay mo tinanawan ako. Karong kahaponon mga igsoon, hinumdumi nga ang inyong gipaminaw ang pulong sa Dios. Gigamit lamang ako mga igsoon nga may mong instrumento na imong tigpamaba apan ang inyong gikaatubang, inyong gikaistorya mao ang Dios. Tungod kay ang mga pastor, ang mga preacher nagsangyaw na sila sa usara ka audience ang Ginoo. Mao na ang pinakalintunganay mga igsuon nga mauna ang giuna-una sa mga pastors, sa mga elders nga nagsangyaw kay haron dili sila mahitumpawak sa bungaw sa kalautan nga gitawag nato og pride. Kay daygon ka naman maayog na siya mo sermon, no? Nya moingon pa gyud taon ang pastor, kanang humble lagi kayo. Ako na gud na. Sao na lang. Inguna na, no? False humility. Muna nga magbantay kita. Kay mabutaan ta sa atong pagkasinati na, sa atong mga activity, sa atong pagsimba, sa atong mga Bible study, o sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. So, unsa man nato ni pag-apply sa atong kinabuhi, mga igsoon. Nga dinhi mga igsoon atong masabtan ang konteksto niini
sa mga kalisdanan ug mga pagkigbisog nga mahimong atubangon kanato o sa usa ka tawo sa dihang magtinguha siya sa pagpuyo sa kinabuhi sa pagtuo bisan pa sulod sa kaugalingon komunidad. Lisod, anaa ka sa imuhang komunidad, magtinguha ka nga makapangalagad ka sa Ginoo. Apanaay mga butang mga igsuon, ilabi na gyud ang mga tao nga nakasinati kanimo mahimo na silang babag sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kinaibaw man na siya unsa ka. One time bitaw giingnan ko sa kumpare nako nga birthday nako ron. Ko kibaw bitaw ko kay niagog ko. Invite man ko. Siya, okay. Sige. Tungod kay birthday man ako, ibalom ko di kam inom. One shot lang para sa akong birthday. Suwayan, di ba? Gatuo siya akong balibaran. Bantay ka. Bitaw. So, kuha din siya kanang sa butoy lang inom, kanang basta bino. Di na lang kumungahan kay malon. Unya, butang ice. Pagtanaw na ko, paningot ang baso. Kubugnawa na eh. Nahibalo biya na siya sa una. Kay balo, kay barkada bagay na nako. Ano? Pero na itong higayon na mga igsoon ako gising gibalibaran. Iko pre. Wa na ko anak pre. Di na ko mo inom. Nagi kay nasuhito man. Nga mo inom ta. Kasi nga nung day ka karoon, imo na lang ibahog. Ikaw di eh. Di ba na dyan ko mo inom. Di ako mo inom. Giyabo. Bugto atong pagkakumpare, anak dahil. Anyway, ang akong gikadlukan, mabugto akong relasyon sa Ginoo. Tungod kay akong pakaulawan ang buhi nga Dios kung muapil ko nila. Wala akong magdaot nila, kay ako manang sangyawan, kay bawo man siya sa akong stand, pero atong higayon na mga igsoon, kinahanglan gina akong barugan. Kay balo kita aning kaaway, grabe kay mo tintal, no? Bugnaw kayo. Sa una lang. Mao na ingko nga ug imong bugtuon ang atong panagkumpare tungod lang ana kay dili ko mo inom. Unsa may klase, unsa man kang klase sa tao. Nasa mo to kasuko ingon ako, lakaw lang ko. Basig unsa pay buhaton. Inana bitaw mga igsuon nga nakaila bitaw nimo, nakay buhaton balibaran ganim. Di gina mo sugot. Kay balo na siya. Sumaw ni nahitabo sad ni Ginoong Hesus. Kay balo sila nga unsa sa Ginoong Hesus apan tungod kay ilang nasinati na sila kung kinsa gayod siya apan dili gud mao ang ilang nahibaw-an kung unsa gud ang matuod nga Kristo inabutaan sila sa ilahang pagkasinati. So ang ikaduhang punto nga atong isgutan mao ang pamilya o katawhan si Hesus giayran, no? Katawhan o kabanay ni Hesus misalikway kaniya o atong makita dinhi ang kakulang sa ilang pagtuo o paglantaw kung kinsa gayod si Hesus. Mo hinungdan nga si Hesus giayran. No? Giayran si Hesus. Ang gahom sa pagtuo, ang kining tudling naghatag og usab og gibugaton sa gahom sa pagtuo sa pagdawat sa grasya sa Dios. Kadtong adunay pagtuo makadawat og kayuhan gikan kang Hesus bisan sa iyang kaugalingong lungsod. Kay daghan man ang nakasinati niya nga wala mutuo niya. Apan dinhi si Ginoong Hesus aduna gay grasya kanunay nga iyang ihatag kanato. Unsa gitubag nini nga ang pamilya o katawhan ni Hesus giayran, unsay gisulti ni Ginoong Hesus sa bersikulo 4 o 5 sa Marcos 6 ningon siya. Bersikulo 4 nag-ingon, no? Unya si Jesus mingon kanila, ang propeta dungganan gayud gawas lamang sa iyang kaugalingong lungsod. O sa iyang kaugalingong kadugo, o sa iyang kaugalingong panimalay. Bugat, tulo ka butang nga dili gyud mahiuyon
sa kahimtang sa usa ka propeta. No? Sa iyang kaugalingong lungsod, kay kaugalingong kadugo, mga parinti, kaugalingong lungsod, ang mga katauhan sa maong Nazaret, ang iyang kaugalingong kadugo, mga parinti, kaugalingong panimalay, ang iyang pamilya. Puro ni salikway niya. Ug dito wala siya makahimo, sa bersikulo 5 na giyon, wala siya makahimo og mga milagro gawa sa pagtapion sa iyang mga kamot sa pipila ka masakiton ug iyang gipang-ayo sila. Ug dan-aw na to ni mga igsuon nga bisan pa si Ginoong Hesus gisalikway sa iyahang katawhan, gisalikway sa iyahang katilingban, gisalikway sa iyang pamilya, apan duna siya gugma sa katawhan nga dili gayud mapungan tungod kay mao kana ang iyahang pagkaginoo, mao na ang iyahang pagkakristo ug siya nagpadayon sa pagpang-ayo sa mga masakiton, luyo sa kamatuoran nga siya gisalikway sa katilingban. Walay tao makahimo ana. Ug kita hinginlan tas usa ka lugar, ug doktor mga nita nya hinginlan tas usa ka lugar, adi pa sila kahuman wa na ni sirit na. No? Apan si Ginoong Hesus nagpabilin. Iyang gihimo ang iyang buluhaton nga diin nagpadayon siya pag-ayo. Ang ilang pagkawalay pagtuo mahinungdan sa pagtakop sa ganghaan sa kagayunan nga ila unta nga masinati kung unsa ka maayo ug ang pagkagamahanan ni Hesus sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Gitakupan nila. Sila mismo ang hinungdan nga nung nisarado ang opportunity nga dili na nila masinati ang pagkagamahanan ug kamaayo ni Ginoong Hesus sa ilang kinabuhi. Pamilyar ba? Mahitabo usab na nato mga igsoon. Mahitabo na nato. Mao nga si Jesus miingon, ang propeta dungganan gawa sa iyahang kaugalingong lalawigan. Sila ang mga propeta gitahod gawas sa ilahang lungsod. Og sila inila gawas sa ilahang pamilya. Samot ng pamilya kay nahibaw gud siya unsa ka, kinsa ka, no? Salamat lang ko sa Ginoo kay akong pamilya wa ko badlong nga. Salamat sa Ginoo, no? Dili sa ingon nga si Jesus nawad-an og gahom. Apan ang ilang pagkawalay pagtuo mo'y nahimong babag. Og naghimo sa utlanan nga nagsanta sa gahom sa Dios sa paghatag og kayuhan sa ilahang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang ilang pagkawalay pagtuo mo'y nahimong babag. Ang iyang gibuhat limitado niining panahon na kining gibuhat ni Ginoong Hesus. Dili sama sa laing lugar nga sa iyang pagpanghimo, pagpanambal ang mga katawhan, laod sa katawhan nga naa nagkuyog kaniya o nagdala sa ilang mga masakiton aron tambalan apan dinhi limitado ang iyang pagpanglihok ug iyang gibuhat. Tungod kay mga walay pagtuo ang mga katawhan. Nini nga diwa ang gahom ni Hesus limitado sa pagkawalay pagtuo sa ilang katagilungsod. Si Jesus wala matingala ini mga igsuon kay nasayo na siyang daan. Wala siya mga matingala sa ilang pagkawalay pagtuo apan kini nakapatingala kaniya sa lain nga aspeto. Unsa man? Nakapatingala kaniya tungod kay kun atong hunaon nga ang katawhan nga nakaila kaaniya pag-ayo og nahimong pamilyar kaayo kaniya, mao pa ang katawhan nga wala mo ila og wala mo tuo kaniya. Ang iyang pamilya. Oh, subo kayo palandungon mga igsoon. Daghan kang nahimo nga milagro si Ginoong Hesus, daghan nahimo bisan asa siya nga dapit apan pag-abot sa ilahang lugar mismo ang iyang pamilya dili mo tuo. Marcos 3:21 nag-ingon, sa pagkadungog nini sa iyang mga kabanay miadto sila aron pagkuha kaniya kay miingon man sila nga nabuang siya. Nganlan pagbuang. No? Ang ilang dili nila ang tawo nagkuha. Sa Marcos 3:21 nag-ingon, sa pagkadungog sa iyang mga kabanay. No, iyahaning pamilya o parinti miadto sila aron pagkuha kaniya kay miingon man sila nga nabuang siya.
Mao ni ang sige niya pagpanambal tungod sa gikan sa buntag hangtod sa gabi nga halos dili na sila makakaon, ang ilang impresyon o unsa ba ilang pagtan-aw dito nga si Ginoong Hesus nayabag na, nabuang na. Kay way kaon-kaon. Mismo mga igsoon. Si Ginoong Hesus nagpakatao gikan sa pagkabata hangtod sa pagkadako, hangtod sa iyang kamatayon, ag hangtod sa iyang pagkabanaw, hangtod sa iyang pagkayab sa langit ug hangtod sa iyang pagbalik. Apan nining higayon na mga igsuon kung makita nimo nga naguna-una ang imong pamilya, nga ikaw nagsangyaw sa pulong, nga ikaw dinhi sa pulpito nagwali, unya moingon imong pamilya nga kuhaan na sila kay nabuang na siya. Dili lalim. No? Makita nimo nga bisan katiting lang sa gamay na nang wagi pagtuo. Mao ni nahitabo ni Ginoong Hesus ni mga igsuon. Sa katapusan ng pagsalikway kaniya nagpunting sa iyahang kamatayon, no? Sa usa ka paagi kini nga sugilano usa ka paglantaw sa umaabot. So kaning mga hitabo mga igsuon nagpunting ni ngadto sa iyahang kamatayon. Nga gisalikway siya sa katawhan kay nahisulat na kini. Juan 1:9 ngadto sa 11 nag-ingon ang matuod nga kahayag nga nagdanag sa tanang tawo muanhi sa kalibutan. Apan ang kalibutan wala mo ila kaniya ang katawhan. Siya mianhi nga iyaha, apan sila wala mudawat kaniya ang iyang pamilya. Makita na to. Ang ilang pagkawalay pagtuo mo'y nagpugong kang Hesus, nga wala makahimo og mga gamhanang mga buhat, o pagpangayo, kini wala magpasabot nga si Hesus walay katakos. Tungod kay siya nasayod kita nga siya tao upan siya usab Dios. Apan si Hesus mipili sa pagtubag ni atong muduol kaniya diha sa pagtuo. Ug ang Nazaret na ilhana sa pagkawalay pagtuo. So kanina ang Nazaret mga igsoon, gamay ra kaini nga lugar nga unta nakailagid sila ni Ginoong Hesus. Mao ni ang natawhan ni Ginoong Hesus. Apan giingon sa Mateo 13:58 nag-ingon, og didto wala sila maghimo og daghang mga milagro tungod sa ilang pagkawalay pagtuo. Mao ni hinungdan nga nung wala pa kahimo og mga milagro si Ginoong Hesus niadtong higayon na, apan nagpadayon siya sa pagpanambal tungod kay giingon dinhi nga ang Nazaret na ilhan sa pagkawalay pagtuo. So lahi ang ilahang address. Kini nagtudlo kanato nga bisan si Hesus nga usa ka propeta dili kanunay nga gipasidunggan sa iyahang kaugalingong lungsod o kini na makapugong sa iyang abilidad sa paghimog mga milagro. Si Hesus nakatubang mga igsoon sa pagsalikway ug sa pagkawalay pagtuo nga nakaapekto sa iyang mga buluhaton, sa dagkong mga buhat, sa iyang kaugalingong lungsod. So wala gid siya makapadayon sa iyahang misyon, sa iyahang pagpakaylap, unsa man sa mga balita, maayong balita sa Dios, naghimo siya pagpanambal tungod kay ang mga katawhan dili man mutuo kaniya. Nahimo nga ehemplo ang iyahang mga pamilya. Kay bisa naman o bisa kita sa ato nga panahon. Makita sa katawhan nga imong pamilya wala gani mutuo nimo, unsa pa kanay sila. Nga nakakita gid sila kana imo ng pamilya. Sila mismo ang nakaila kanimo o kanako. So mao ni natabo ni Ginoong Hesus. Nagpadayon siya sa pagpagtudlo, pagpangayo nga nagpakita sa iyang kaluoy ug kaandam sa pag-alagad bisan sa mahagiton nga mga kahimtang. Gidawat ni Hesus ang pagsalikway isip usa ka bili, usa ka bayad nga gikinahanglang bayran sa usa ka propeta nga nagpakita sa pagkamapainubsanon o kaandam sa pag-alagad bisan paggiatubang niya ang kalisod o pagsukol sa mga katawhan. Dili gyud mauyon mga igsuon ko naa ka na sa imuhang lugar. So unsa may angay natong buhaton nini. Makita nato dinhi nga kini limitado ang pagdawat nga nadawat ni Hesus sa iyang lungsod nga natawhan kung itandi sa iyang mas lapad nga impluwensya. Nakita nato dinhi nga kung asa man siya moadto, daghan kayo siya og mga sumusunod, daghan kay siya mga disipulo, daghan kay mga katawhan nga may daig kaniya, may simba kaniya, apan dinhi mingaw. Kini nagsugyot nga ang tao mahimong mas lagmit nga mudawat o murespeto sa usa ka tawo gikan sa gawas sa ilang pamilyar nga palibot kaysa anaa sa sulod. Balikon.
Ang tao mga igsoon mahimo nga lagmit nga mudawat ug morespeto sa usa ka tawo nga ilang nasinati nga tagagawas kaysa usa ka tawo nga ilang nasinati nga naa sa imong pamilya. Di pasabot niya na muhatag pa kag bili, mutahod ka ng tawhana, muila ka ng tawhana gawas sa tao nga naa sa diha nga nagtudlo kanimo nga sulod sa imong pamilya. Mao ni ang sitwasyon ni Ginoong Hesus didto sa Nazaret. Kini na pahinumdum kanato nga samtang si Hesus usa ka propeta, siya wala pa sidunggi. Walay nagpasidungog kaniya sa ilahang lugar. Kini na pahinumdum kanato nga ang pagduha-duha o pagsukol sa mga tao sa mga bagong idea sulod silang kaugaling komunidad mahimong usa ka hagit. No? Apan posible nga mabuntog kini uban ang pailog, pagsabot ug bukas nga komunikasyon. Ato gini siyang isugatan mga igsuon nga kita dili kita makasupak sa mga idea niini mga tawhana apan ang importante kini bisan kini mahagiton mahitabo kini mabuntog pinaagi sa pagpailob, sa pagpasabot ug ang ikaw bukas sa komunikasyon. No? Andam ka og tagana nga makig-istorya, andam kag tagana nga makighinabi sa maong tao. Nagpakita usab kini kami hinungdanon sa pagsabot sa konteksto, di lang usa ka tawo naglihok, no? Ang limitadong kalampusan ni Jesus sa iyang yutang natawhan mao'y kabahin tungod sa pagkasinati ug kakulang sa kahibalo sa iyahang ministeryo. So ang iyang ministry dito sa maong dapit mga igsuon wala gina mulambo. Tungod sa ilahang pagkawalay pagtuo. Naghatag usab kini gibugaton sa gahom sa pagtuo sa pagdawat sa grasya sa Dios. Kadtong adunay pagtuo makadawat og kayuhan gikan kang Hesus bisan pa sa iyang kaugalingong lungsod. Walay gipili si Ginoong Hesus mga igsoon kinsa katong adunay pagtuo. Walay gipili si Hesus bisan ikaw ug bisan ako. Hatagan sa Dios ug ni Hesus sa iyang grasya. Ang pagkasinati ug pagkawalay pagtuo mao ang hinungdan nga ang pamilya ug katawhan si Hesus giayran. Mao na hinungdan mga igsuon no, sa ikaduhang punto na to nga ang pagkasinati ug pagkawalay pagtuo mao ang hinungdan nga ang pamilya ug katawhan si Hesus giayran. Pakawalay bili, no? Gipakawalay bili. Ug dinhi sa ikatulo ka punto nga atong tan-awon mga igsuon, atong makita sa bersikulo 6, nag-ingon din ang punto, pagsupak o pagkawalay pagtuo, hinungdan sa pagsalikway kang Kristo. Akong balikon. Pagsupak o pagkawalay pagtuo, hinungdan sa pagsalikway kang Kristo. Mao ginay buhaton sa usa ka tawo nga wala gyoy pagtuo sa Ginoo. Mao ni buhaton sa usa ka tawo nga magsupak-supak kun unsa man ang mga pagtulun-an nga gihatag sa Dios. Mao na hinungdan nga mao'y nakatukmod niya sa pagsalikway sa Dios. Kung ikaw walay pagtuo sa imong kasing-kasing mga igsuon nga ang imong giatubang si Kristo nga mao nagtudlo, naghatag kinabuhi, si ang tag-iya sa tanan, walay imposible nga butang alang kaniya ug apart from him wala tay mahimo. Dili gina mahitabo mga igsuon nga ikaw ug ako makadawat sa panalangin sa Dios. Marcos 6:6 nag-ingon og nahibulong siya tungod sa ilang pagkawalay pagtuo. Og miadto siya libot sa mga kabangalangayan og nanudlo. Ang gitudlo din ni mga igsoon sa bersikulo 6 si Ginoong Hesus nga nahibulong siya tungod sa ilang pagkawalay pagtuo. Ang iyang gipunting o iyang gitumong ni mga igsoon mao ang iyang pamilya. Nakita na sa iyang pamilya nga sa kadugay na niya sa ministeryo sa gawa sa daghang milagro nga iyang gihimo apan nakurat siya, apan nakita niya naingon siya, gingon man niya sa pulong no. Akibaluman ta mga igsoon nga di man gina mahibulong ang Ginoo kay nahibaw naman na daan. Apan ang iyang pulong din sa bersikulo 6 sa Marcos 6 nag-ingon, og nahibulong siya tungod sa ilang pagkawalay pagtuo. Dili na to pabuton mga igsoon nga mahibulong ang Ginoo nato nagsige tag fellowship din natay mga Bible study unya mahibulong siya nato wala gihapon tay pagtuo. Mao nay subo kaayo palandungon sa atong kinabuhi nga mga Kristohanon. Dili makita ni Kristo
dili makita si Kristo sa atong kinabuhi. Ug miadto siya libot sa mga kabalangayan ug nanudlo. Wala niya isalikway, wala siya mubiya, nagpadayon siya sa iyang buluhaton. Nagpadayon siya sa pagtudlo, libot dito sa mga baryo o kabalangayan sa maong lugar sa Nazareth. Sa ato nang nahisgutan mga igsoon, duha lamang ang makita nato nga si Hesus nahibulong. Ang una natong makita mao sa Mateo 10, ang pagtuo sa senturyon. Kung nahinumdum mo nining sugilanon, nga ang senturyon mga igsuon, doon na siya'y sulugoon nga masakiton. Nagpasugo siya ngadto kang Hesus, aron adtuon siya ug ayuhon ang masakiton. O nagsulti siya ng iyang katabang masakiton. Nag-ingon siya nga mahimo ba nimong ayuhon. No? Sa lain nga version mga igsuon, siya mismo ni adto ni Ginoong Hesus. Gingon din sa versikulo 10 sa kapitulo 8 sa Mateo, nagingon, sa pagkadungog ni Hesus kaniya, siya nahibulong ug mingon kanila nga nanguyog kanila, sa pagkatinuod sultian ko kamo nga bisan sa Israel wala ako'y nakitang pagsalig nga sama ni ini. Natingala si Ginoong Hesus. Apan positibo ni pagkatingala tungod kay sa pag-ingon niya, bisan pa sa tibuok Israel wala siya makakita ug bisan ni ini nga pagtuog pagsalig nga sama ni ini. Ngano man, taas man nga bersikulo ang sugilanon mga igsoon, ilakbit saysay lang nato. Tungod kay sa dihang nagmasakiton ang sulugoon sa nasa senturyon, dako-dako na sa sundalo. Nagpasugo siya nga gipaybalo niya sa Ginoong Hesus nga masakiton ang iyang sulugoon. Mao to wala magduha-duha ni ditso ningon si sumuanha ko apan unsay gingon sa senturyon. Dili na kinahanglan nga ikaw moari sa akong atop. Dili ka angayan nga mo pasilong sa akong atop, moari ka dire tambalan ang akong sulugoon. Apan pinaagi lamang sa imong pulong, maayo ang ako ang sulugoon. Ingon ni ana, kadako ang pagtuo sa maong sundalo, dako-dako sa sundalo. Mao na sa akong gingon ganiha mga igsuon nga dili unta kita mahimo nga makapahingangha, makapahibulong ni Ginoong Hesus sa atong pagkawalay pagtuo. Nga ang ato untang kinabuhi mahisusama nining dako-dako sa sundalo kini senturyon nga nakapahingangha niya tungod kay wala si nakitang pagsalig nga sama niini. Nakita niya ang usa gikumpara niya maayo ug dili ang usa. So ato makita ang tubag sa mga tao kang Hesus nga mao ang katingala ug pagkawalay pagtuo. Apan ato sa makita ang katingala ni Hesus sa iyang nakita sa ilang pagkawalay pagtuo, no? Puro natingala. Ug ang katingala sa mga katawhan wala mosangpot sa pagtuo kundi sa pagpakasala. Wala naman sila mosalig sa Dios. Wala na sila mo ilak ang Ginoong Hesus. Samtang ang uban ng mga katawhan na danik ang Hesus pinaagi sa pagpanudlo sa mga Nazaretnon. Ang kakulang sa pagtuo, nakapugong kang Hesus sa paghimog daghang milagro. Didto nga nagpasiugda sa pagkamahinungdanon sa pagtuo ug pagsinati sa maong milagro. Wala na sila makasinati tungod kay wala na maghimo sa Ginoong Hesus og milagro. Igo lamang siya nagpangayo, patapion siyang kamot. Pagbalik ni Hesus iyang balay sa Nazaret gisugat sa pagsukol ug sa kawalay pagtuo sa iyang katawhan. Usa kini kadakong kalainan sa maayong pagdawat sa iyang nasinati sa ubang dapit, diin siya nagsangyaw. Kung atong nakita mga igsoon sa ako nang ginaingon sa laing dapit siya gitapukan sa mga tao, daghan ang mga pundok sa mga tao mikuyog kaniya apan dinhi sa Nazaret baliwala siya. Walay nagkuyog kaniya, siya rang nagsuroy ug siguro ang iyang mga disipulo apan walay mga tao upundok sa mga katawhan nga nagkuyog kaniya. Kini ang mahinungdanon sa pagtuo sa pagdawat sa mga panalangin gikan kang Hesus nga nagsugyot nga ang pagtuo sa usa ka tawo usa ka importanteng butang sa pagsinati sa mga milagro o espirituhanong
pagtubo. Masinati na nato mga igsoon kung ikaw aduna gyud tinud-anay nga pagtuo diha ni Kristo. So kining ebanghelyo ni Marcos nagisgot sa pagbalik ni Jesus sa iyang lungsod sa natawan sa Nazaret. Gisugat siya sa walay pagtuo, pagsalikway sa iyang kaugalingong natawhan. Ang mga tao sa Nazaret natingala sa mga milagro o pagtulunan ni Jesus apan wala sila makatuo kaniya. Igo lang sila natingala. Sumao kini ang pagtulunan ni Jesus sa iyang yutang natawhan. Ang pagsalikway sa iyang mga katawhan nagpakita sa panginahanglan sa pagkabukas sa bag-ong mga idea o mga panghuna-huna o panglantaw. Bisan pa sa iyang mga milagrosong mga gahom o mga pagtulunan gisalikway sa iyang kaugalingong komunidad. Kini nagpakita sa kaminungdanon sa pagdawat sa uban bisan pa sa ilang kalainan. Dili kita mupili mga igsuon bisan pag-unsa ang ilang personal nga opinion atong pamation ug dili nato isalikway ang ilahang mga idea o mga panghuna-huna. No? Kini mga igsoon nagpasiugda usab sa kaminungdanon sa pagtuo sa pagbukas sa bag-ong huna-huna sa matag usa. Ang Dios mubati gyapon bisan sa mga dapit diin ang mga tao walay pagtuo. Subahin sa ebanghelyo ni Marcos, nagsulti kini sa reaksyon ni Jesus sa mga tao sa Nazaret. No? Gipresentar si Jesus nga natingala o nihingang hapagani sa kakulang sa pagtuo nga gipakita nila dito sa Nazaret. Kung atong makita kining gitawag giingon nga kakulang sa pagtuo mga igsoon gipasabot kini nga maduhaduhaon, masupilon o yanong dili gayon mo dawat sa mensahe. Dili sila makadawat. Bisan pag naghimo og milagro sa Ginoong Hesus. Kini usab nagulagway sa kalainan tali sa balaang kinaiya ni Jesus ug sa mga limitasyon sa tawhanong pagsabot. Nakakita siya kung unsa ra ang limit nato mga igsuon, no? Makita niya nga nagsugyot nga samtang si Jesus nagbaton og Dios nung otoridad ug kahibalo. Ang mga tao sagad nakigbisog sa pagsabot ug pagdawat sa mga kamatuoran nga iyahang gimantala. Tungod kay limitado lamang ang atong pagsabot, nag-agad kita sa grasya sa Ginoo, nag-agad kita sa kaalam nga ihatag sa balang espiritu aron ato gayong masabdan ang mga pagtulunan nga iyang gihatag kanato. Busa mga igsoon, kinahanglan nga magmatinud-anon kita sa pagtan-aw ug pagtuon ug pagbasa sa kasulatan sa Biblia. Kinahanglan magkatuon kita sa pagsunod sa iyang mga pagtulunan. Ug ato usab ng ikinabuhi ang pagsangya ug pagpaila sa tinuod nga si Kristo. Dili lamang nga kita nakasabot sa atong pagtuon, dili lamang nga nakadawat kita sa panalangin sa Dios, dili lamang nga kita gihatagan og grasya sa Dios, apan gihimo kana sa Ginoo mga igsoon aron usab imo kanang isangyaw ngadto sa uban aron makabaton sila pagtuo diha ni Kristo aron makita nila kung unsa kamaayo ang Dios sa tagsa-tagsa ninyo kakinabuhi. It's a living testimony ang inyong kinabuhi, ang atong kinabuhi. Mga igsuon, balik-balik kong ginako pagsulti, kanang mga tao sa kalibutan, ang ilang dili na mubasa og Biblia. Kinsa ilang basahon? Ang imong kinabuhi. Ang tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Mo ilang basahon kay bisan pa dili pa sila mubasa sa Biblia. Ilang tan-awon kun unsa ka kamatinud-anon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios ngadto kanila nga makabaton og kausaban sa ilang tibuok kinabuhi. Ang pagkawalay pagtuo sa mga taga Nazaret nahimo kini nga usa ka pahinumdom kanato sa pag-ila kang Hesus sa husto o sa pagsalig kaniya sa hingpit. Hinaot nga dili gayud kita mahitungdan nga sa Hesus nahibulong na unya sa atong pagkawalay pagtuo. Hinaot nga dili moabot ang punto nga mahibulong si Hesus kanato.
nga wala gyud ay ta mutuo kaniya. So atong timan-an tulo ka punto mga igsoon aron atong masinati gyud, no? Ang pagkasinati kang Kristo hinungdan sa pagkawalay pagtuo. Kini nagdasig sa individual mga igsoon nga mulahutay sa ilang pagtuo bisan pag sila nagkasugat ug mga hagit sa ilahang kinabuhi ug pagsukol, no? Ang ikaduha na ang pamilya ug katawhan ni Jesus, katawhan si Jesus giayran. Numdumi mga igsoon nga ang gahom sa pagtuo naghatag usab og gibug-aton sa gahom sa pagtuo pagdawat sa grasya sa Dios ug kadtong adunay pagtuo makadawat og kayuhan gikan kang Jesus bisan sa iyahang kaugalingon nga lungsod. Ang ikatulo atong timan-an pagsupak ug pagkawalay pagtuo hinungdan sa pagsalikway kang Kristo, no? Kini nagpasiugda mga igsoon sa kaminungdanon sa pagtuo, pagbukas sa bag-ong mga pangununa, pagdawat sa uban ug ang pagkaamgo nga ang gahom ug otoridad ni Jesus sa Dios mabati gyapon bisan pa sa dapit nga adunay walay pagtuo. So dili ta mawadan og paglaom mga igsoon kay bisan asa pa kita nahimutang ang Ginoo may nagbutang diha kaninyo. Ayaw tan-awa ang kinabuhi sa isig ka tawo o sa inyong isig ka tawo tungod kay adunay plano ang Ginoo sa matag usa kanato. Kung ikaw naa dinhi gibutang sa Dios, pasalamat sa Dios tungod kay aduna siya katuyuan, walay mahitabo sa atong kinabuhi nga dili na wala mahibalo ang Dios. Aduna siya katuyuan sa matag usa tungod ug alang sa kahimayaan sa iyang ngalan. So kung nagpasalamat mga igsuon, nga bisan pa man sa hagipot nga panahon utak na umakigayonan kamunigahin ug panahon pag-anhi din sa iglesia aron mamati sa mensahe ni Kristo. Ako nagpasalamat sa Dios sa matag usa kaninyo nga diin ang atong kalibutan karon ug atong kinabuhi nga dili na gyud nato masabtan ang mga trahedya karon ug unya na ay mahitabo bag-o lang nakras ang eroplano naggubat na sa ang Israel. Kung atong tanawon mga igsuon wala nata sa maayong panahon, ana nata sa katapusan higayon, katapusan nga gisulti kanato sa Mateo. Basahon sa Mateo. Giingon niya nga dunay hugon-hugon nga gubat, apan dili na ni kini hugon-hugon nga gubat. Gubat na yun. Adunay mga bulkan nga mabuto, pandaghan, kasunod-sunod ang bulkan nga mabuto. Adunay mga trahedya, ang mga eroplano, mura na laglangga, mga tagak. Kung imo naon, ang mga katawhan nga na-apil ni Ana. No? Grabe. So atong timaan mga igsoon, nga kinahanglan yun, nga ang atong pagkasinati ni Kristo. Dili makapawa o makawala sa atong pagtuo ngadto kaniya. Ang atong pagka-pamilyar kaniya, magdala kanato ngadto sa iyahang sabakan. Ang pagkawalay pagtuo, atong ihangad sa Dios o atong pangayoon, nga siya ang mubag-o sa matag usa nato kakinabuhi. Amen? Magampo ta. Diyos nga amahan, malaan ka, o gamahanan ka nga Diyos. Amo kang gipasalamatan, ining kapunon, tungod sa imong kamaayo sa among kinabuhi. Sa pagpadangat nimo nining maong mensahe sa matag usa. Sa pagpadangat nimo nining maong pagtulunan kanamo. Lord, salamat Ginoo, nga sa kanunay ikaw naga-atiman kanamo, Ginoo Dios. Ikaw Ginoo kanunay nga naghatag ka namo mga pagtulunan nga among makutlo ug among ikinabuhi sa matag adlaw. Salamat o Dios sa imong pagka-Dios among kinabuhi ug labaw sa tanan amo kang gipasalamatan tungod anaa ka kanunay uban kanamo. Salamat sa imong mensahe ni kapunon, dalaygon ka sa walay katapusan. Kinaong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.